Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Pebrero, tuig 2024. Karon ang unang Domingo sa Kwaresma. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 1, Versikulo 12, ngadto sa 15. Diha-diha, gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya dito og 40 kaadlaw ug gitintal siya ni Satanas. Dito may mga ihalas nga mananap, may mga anghel usab nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita. Miingon siya, "Miabot na gayud ang panahon nga maghari ang Dios. Busa, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuohin ninyo ang maayong balita." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.